Sa mga AD 401 hangtod 421 ang mga Lamanite milaglag sa dagang Nephite. Samtang nagtago-tago, si Moronay mihuman og panalipod sa talaan sa iyang amahan nga si Mormon bahin sa katawhan. Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugo ni Hesukristo. Human sa dako og makalilis nga away dito sa Cumorah. Ang awa, ang mga Nephite kinsa nakalayas, ngadto sa rehiyon sa habagatan nga bahin, gigukod sa mga Lamanite, hangtod na silang tanan nalaglag. Ug ang akong amahan gipatay usab nila. Ug ako gani nahibiling nag-inusara sa pagsulat sa masulubong sugilanon sa kalaglagan sa akong katawhan. Ug kung sila mo patay kanako, ako wala masayod. Apan ang walay katapusang mga katuyuan sa Ginoo mo padayon, hangtod ang tanan niyang mga saad matuman. Kay gikan sa yuta, kini nga mga pagkigsaad ug mga panagna mo abot, pinaagi sa kamot sa Ginoo. O kini mo abot, ingon nga may usa nga mamulong gikan sa mga patay. Ang Ginoo nakapakita nga di kanako bahin sa mahinungdanong o kahibulungang mga butang nga sa dili madugay mo abot sa panahon nga kini nga mga butang mo abot diha ninyo. Ako namulong kaninyo ingon og kamo ania o gani kamo wala. Apan tan-awa si Hesukristo mipakita kaninyo ngari kanako. Ug ako nasayod sa inyong binuhatan. Ayaw ko pag-ipamaraot tungod sa akong pagkadilihingpit. Apan hinuon pasalamati ang Diyos nga siya mipakita kaninyo sa among pagkadilihingpit. Nga kamo makakaton, nga magmaalamon labaw pa kay kanamo. Apan ako karon wala pa mamatay, ug ako wala magpakita sa akong kaugalingon ngadto sa mga Lamanite. Kaya gipamatay nila ang matag Nephite nga dili mo limod kang Kristo. Og ako dili mo limod kang Kristo. Busa, ako naglatagaw bisan diin alang sa kaluwasan sa akong kaugalingong kinabuhi. Karon ako musulat ngadto sa akong mga kaigsuonang mga Lamanite. Ug ako manghinaot nga sila masayod nga kapin sa 400 og kawhaang katuig ang milabay. Sukad ang timaan gihatag sa pag-anhi ni Kristo. Ug ako mosilyon niini nga talaan, human ako makapamulong sa pipila ka pulong sa pag-awhag kaninyo. Ako moawhag kaninyo nga kun kamo mobasa niini nga mga butang. Kung kaalam sa Diyos nga kamo kinahanglang mobasa niini, nga kamo unta mahinumdumon sa kamaluluyon ang Ginoo ngadto sa katawhan.
Gikan sa paglalang ni Adan bisan hangtod sa panahon nga kamo makadawat niini og mamalandong niini sa inyong kasing-kasing. Ug kung kamo makadawat niini nga mga butang, ako moahag kaninyo nga kamo mangutana sa Dios, ang Amahan sa kahangturan, sa ngalan ni Kristo, kung kini mga butang dili ba tinuod. O kung kamo mangutana sa kinasing-kasing uban sa tinuod nga katuyuan, nga may hugot nga pagtuo kang Kristo, siya mo pakita sa kamatuoran ni ini nga nha kaninyo, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. O pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo kamo mahimo nga masayod sa kamatuoran sa tanan nga mga butang. Busa ayaw paglimod sa gahom sa Dios, kay siya nagbuhat sumala sa hugot ng pagtuo sa katawhan, sama sa karunod sa ugma ug sa kahangturan. Ug ang Dios mo pakita nga nha kaninyo, nga kana diin ako misulat tinuod. Duol kang Kristo, paghingpit diha kaniya, ug ilimod ang inyong mga kaugalingon sa tanan nga dili Dios non, ug mohigugma sa Dios nga tibuok ninyo mga gahom, hunahuna ug kusog, nga pinaagi sa iyang grasya kamo mahingpit kang Kristo. Busa, kini nga basahon usa sa minupo nga asoy sa talaan sa katawhan ni Nephi, ug ingon man sa mga Lamanite, gisulat ngadto sa mga Lamanite kinsa mga salin sa balay ni Israel. Ug usab ngadto sa Hudeyo ug Hintil, gisulat pinaagi sa sugo ug usab sa espiritu sa pagpanagna ug sa pagpadayag. Gisulat od gisilyuhan o gitipigan ngadto sa Ginoo. Muto nga pinaagi sa gasa ug gahom sa Dios sa tukmang higayon pinaagi sa Hintil. Sa pagpakita sa salin sa balay ni Israel, unsa nga mahinungdanong mga butang ang Ginoo mihimo alang sa ilang mga amahan, o nga sila unta mahibalo sa mga pakigsaad sa Ginoo, ug aron sila dili ipahimulag sa kahangturan, ug ingon usab sa pagpamatuod ngadto sa Hudeyo ug sa Hintil nga si Jesus mao ang Kristo, ang Dios sa kahangturan.